Sir, pahilo na taog, ayaw mga igsoon aron nga makakonsentrate ta sa pagpaminaw. Mga bata, ayaw mo pag-standby sa gawas, walay magpundo sa gawas nga mga bata, palihog. Walay magpundo diha sa sakyanan. Okay, so karong kagabion mga igsoon, maato tas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Wala tayo live streaming karon because ang wifi namo di na kahatag og signal. So, naunsa ka na siya? Atong ablihon ang atong mga Biblia sa Matthew chapter 5 verses 17 to 20. Matthew chapter 5 verses 17 to 20. Mubalik una ta sa pagbarog mga igsoon. Matthew chapter 5 verses 17 to 20. Nagingon ang pulong sa Ginoo, 17, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises. Og sa mga pagtulunan sa mga propeta, wala ako moanhi aron pagsalikway niini, kundili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Busa, ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan og magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Verse 20. Busa sultian ko kamo nga dili kamo makasulod sa gingharian or sa langit kun ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Magampo ta. Pagkanindot Ginoo sa imong mga pulong karon nga kagabion nga among nabasa, among pag-ampo, kining mga pulong nga dili lang kay igo ra namong mabasa ug madungog, kundili makasabot mi og ayo niini ug mahigugma mi nimo aron mahimo namo matuman namo ni nga maong mga sugo o Dios. Salamat kayo sa tanan nga ni Lord ug sa tanang nang maabot niini nga mga pulong. Himua amahan nga dunay kabag-uhan ang mga kinabuhi. Salamat Lord nga ang imong kaalam imo gayong ihatag sa matag usa kanamo. Pinaagi sa hamili nimong dugo, gibalaan mo kami, giputli mo kami, imo kaming gisilyuhan, imo kaming gitabunan, ug walay gahom ang kaaway nga makapangsamok, makapangguba Ginoo. Nining kagabion sa among panagtigom. Salamat nga bisan among mga pamilyang wala dinhi, imo usab sila nga pagapanalanginan Ginoo. Sa tanan nga maabot sa message Lord, ikaw gayod mo'y magpanalangin sa tanan. Amo ning tuuhan nga madawat namo. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Praise God. Karong gabi una mga igsuon, sige. Kanang naas imong tapad ingnang kung mahigugma ka palang unta. Kung mahigugma ka palang unta. Karong gabi una, mo na'y uluhan sa atong pagtuon. Kung mahigugma ka palang unta. Karong kagabion mga igsuon atong pamalandawngan ang tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi. Sa taod-taod na nga sa dugay-dugay nang kapaminaw kas pulong sa Ginoo, nakadungog kag mga pagtudlo. Atong panalaminan kumustaon kon asa natakotob. I tell you, dunay mga tawo nga
ingana sila sa 2023 ug magpabilin ra gihapon na sila sa 2024 nga walay na bag-o nila because dili sila ganahang mabag-o sila. Sige na sila ganhag church, pero wala na sila pangandoy nga mabag-o. No? Unsa man ka, mahibalo na kang moampo sa uban or ig-alampo ra gihapon ka. No? Daghan na untang nag-ampo, no? Unya imbes na daghan na untang moampo, kadtong moampo, ig-alampo pa man gihapon. So kun mahigugma ka pa lang unta. Sa Bible mga igsoon, ilabi na ning ako manigod nga everyday gibasa nako ning 3 ka chapter. Sa dili manggaling ni nako ma-memorize, at least ma-familiar nako ang sulod aning usa ka wali sa Ginoo. Munang everyday nako siya gibasa. Unya kining naas chapter 5 gahuot diha. Dasok kaayo ang mga sugo sa Ginoo. Nga kung imong tan-awon murag nahisupak siya sa mga kasuguan sa Old Testament. Nga kung imong tan-awon ning mga gipakita ni Kristo, ang kasuguan ni Kristo, ang pagkinabuhi ni Kristo, murag salungat baliktad siya sa gitudlo sa mga balaod o sa mga propeta. Pero sa dihang makasabot gyud ka og ayo makaingon ka nga mao di ay. Murag baliktad kay gihatagan ni Kristo og insaktong katumanan ang maong mga kasuguan. Og mao ni ang na-blind sa ato murag na-blind ta ani nga anong wa mo nako ni nakit-an. Nganong ing-ani man ni siya. Ano sumayon ra gud ni mga igsoon? Ningon siya diha nga ayaw niyo huna-una ang mianhi ako aron sa pag-abolish, pagtangtang, pagwala, pagpuli sa balaod, pagsupak sa balaod. Kundili mianhi ako aron unsa man? Mianhi siya aron pagtuman sa hustong kahulugan. Because kaingon maning magtutudlog balaod og kining mga Parisiyo nga sila mauna ang standard. Sila mauna ang nakatuman o sila ang sundugon sa mga tao. Pero sa dihang niabot ang atong Ginoo, silang tanan nga okay. Yung siya wako ni ani, aron pagsalikway sa bisan usang balaod. Bahat ni ani ako aron sa pagtuman o paghatag sa insaktong kahulugan ni ini. Verse 15, ingon siya, timan kini. Samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayod mahanaw hangtod matuman ang tanan. Nakaibalo ba mo mga igsoon nga ang tanang sugo natuman tanan? Pero walay taong nakatuman ana, ang nakatuman ra ana si Kristo. Maunang sa pagdupa niya dito sa cross, before siya namatay, niingon siya, it is finished. Nahuman niya, natapos niya, natuman niya tanan. Nganuman, kay kung dili makatuman si Kristo, wag gyapon tay kaluwasan. Kay ang pagkamatarong nato, dili man pinaagi sa balaod, kung dili pinaagi ni Kristo, kay siya ang nagtuman sa hingpit. Nagkasinabot ha? Sunod. Verse 19. Iyang gisulti, mga Kristohanon, amen, paminaw ha? Busa ang dili magtuman sa labing gamayng bahin sa kasuguan, ug magtudlo sa uban sa pagbuhat niini, mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Manang gidasig yun tatanan. Nga kung sa inadre ato ikinabuhi niya atong i-share sa uban. Aron dili ta mahimong iwit. Dili ta mahimong ubos sa gingharian sa langit. Ingon siya, apan ang nagtuman sa balaod, ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Amen? Doble gyud na. Kanang nagtuman og nagdasig sa uban nga mubuhat pod. Doble na siya, labing no? Ilhon siya nga dako sa gingharian sa langit. Verse 20. Busa sultian ko kamo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kun ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Parisiyo. Kini na. Mutingalan na kaani, what? Nganoon sa man Nakaibalo man ta sa kasaysayan. Nakining magtutudlo sa balaod ug ang mga Parisiyo, sila ang standard nga tan-awon sa tawo ug sundugon sa tawo. Of course, perfect nila, nakabisado nila ang mga balaod, plus gipakita nila ang ilang pagkinabuhi. Pag anhin ni Jesus, giingnan man niya, kamo mga pakaron ingnon.
Hala no? Kini mga tao nga giset ang ilang kaugalingon ingon nga example, giingnan sa atong Ginoong pakaron ingnon. Dayong sa Matthew 5, nit atubang siya sa iyahang mga sumusunod, iyang giingnan kamo. Kung ang inyong pagkinabuhi o pagtumas kabubutos Ginoo, pariharaan ang magtutudlos balaod og mga Pariseo, di mo kasulod dito. Di mo kasulod gingarian sa langit. Ngano kaha? Now, tanaw na to ni mga igsoon, because kagabi na ami part rapod ani nga nahisgutan og karon ang kanang kinatibuk-an nga ato ang pamalandungan. Tan-awon nato ni because dunay mga balaod dire nga makaingon ta og sakto gyud ni ug maug gyud ni ang atong ganahang mahitabo. Tan-awon nato tong mga igsoon. Naa sa chapter 5 gihapon 38 hangtod sa 41. Mateo chapter 5, 38 to 42. Ningon diha, 38. Nakadungog kamo nga giingnan kamo, mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon. Asa ka na, dapit. Verse 39. Apan karon sultian ko kamo, ayaw balusi ang nagbuhat kaninyog dautan. Kung sagpaon ang tuong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron pag-ilog sa imong sapot nga pangilalom, ihatag kaniya ang imuhang sapot sa pangibabaw. Verse 41, kung may mamugos kanimo pakuyog, may mamugos pagpakuyog kanimo, og balig 1 ka kilometro, himo ang 2 ka kilometro. Kung ang muhangyo kanimo, kung may muhangyo kanimo, og 1 ka butang, ihatag kaniya og ayaw balibari ang buot nga muhulam kanimo. Ato ning makita mga igsuon nga gitudlo sa atong Ginoong Hesus nga nahisupak siya sa balaod. Unya ma-open man ning ato ang panghuna-una. Bitaw no, naglibog naman tani, pero maablihan unya, tan-awa ra gud na. Diin man na siya makita na as Exodus chapter 21 mga igsuon. Tan-awang Exodus chapter 21 verse 23 to 25. Actually gikan na siya sa verse 12 hangtod sa verse 27, but ato lang basahon kaning 23 to 24 kay daghan pa matagis gutanan. Chapter 21 sa Exodus, verses 23 to 24. Naa na ta? Amen? Ayaw sayangi ang panahon nga niya ka mga igsoon. Ningon diha, apan kung mahiagom sa kadaot ang babae, ang silot mao nga ang kinabuhi bayran og kinabuhi. Sumpay ra niha sa kinatibok ang storya. Verse 24. Verse 24, mata bayrag mata, ngipon bayran og ngipon, kamot bayran og kamot, tiil bayran og tiil. 25, paso, pasuan sad ka, bayran og paso, samad, bayran og samad, pangos, bayran og pangos. Nakuha na to? Ayo, kabalo ka, pasirit at tagbasa ang New Testament, pero di kita ka maong mulocate og asa ning gipanghisgutan sa Old Testament. Kaya actually sa Old Testament ang balaod, mao man ay gipang-quote ni Jesus sa iyang pagpanudlo. So, ang chapter 20 kining nga mga balaod nga niya dinhi mga igsuon sa Exodus. Hugot kaayo ni nga gipatuman sa mga Saduseo, Pariseo sa mga magtutudlo sa balaod. Daghan kayo ni nga balaod, katong babae nga sakpang manapaw, batuon, sunugon og patyon. Katong mga anak nga manginsulto ginikanan, ipapatay sila. Subayan ninyo titanan nga ayaw nga mga balaod dinhi. Hugot kaayo ning gipatuman sa mga Israelita. Kung membro sa imong anak mubiya sa lae, muadtos laing pagtulunan og mubiya sa Hudiyo nga pagtulunan, ani nga balaod, isipon siya nga dili na Israelita og di na membro sa imong pamilya. So gibuhat gyud nila na hangtod karon. Grabe ng mga Hudiyo, istrikto kay nilang gipatuman. Karon, kining tanan nga kasuguan kayo, there were 5 books of law. 5 man ni sila. Ka libro sa balaod, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Kung imong makita na sa pagtudlo ni Jesus sa Matthew 5 abot sa 7, daghanang baliktad. Nga nausa naman eh.
Muna nga pag-anhi ni Jesus, gingan na lang pangulos mga rebelde, gisupak nila pagtaman, niupos yun sila og ayo. Kay nga naman, ilang nakitaan nga baliktad man ang gitudlo sa Ginoo. Ini inyong Ginoo ba? Baliktad man ang gitudlo. Nga naman, pati sila wala kasabot. Giingnan pa gyud nga kamo, ang inyong pagbuhat kabubuton sa Dios pariharaan ng mga Parisiyo, di gyud mo kasulod sa langit. Unsa man day problema aning pagtulunan sa mga Parisiyo nga ang ilang gi-practice di mas balaod. Kisa may nagatag sa balaod, ang Dios unya nganong problema man sila. Tan-awag ayon aron masabtan nato. Arisas balaod sa imuhang pagresponde sa imong Dios o sa imong isig katawo. Ato sa tas chapter 20, ato ning i-reconcile unya tanan. Chapter 20 sa Exodus. Chapter 20, 1 to 17. Chapter 20, Exodus chapter 20 verses 1 to 17. Nanata, amen? Verse 1. Ang Dios misulti, ug mao kini ang iyang giingon, ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Diin kamo naulipon. So, asa sila gikan? Egypt. Kita usab, asa man tagikan? Sa may Egypt na to, relihiyon, too-too, prinsipyo, sala, kaugawan, kalibutan, Egypt na. Og ang Dios mo'y nagkuha nato, nagpasaylo nato, og nagdala nato sa iyang presensya, gihimo taniyang iyang mga anak. Amen. Verse 3. Ayaw kamo pagsimba sa laing Dios gawas kanako. Nay una ha, munay unang sugo. Ayaw mo simba sa laing Dios gawas kanako. Muna nga kung musimba ka og laing Dios, palayason ka sa inyong pamilya. Mauna ang culture sa mga Hudyo. Mauna ilang gisunod. Verse 4. Ayaw pagbuhat og Dios-Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit, dinhi sa yuta, diha sa katubig, nga anaa sa ilalom sa yuta. Kining bersikulo, kining unta mga igsuon nga chapter, kining Exodus chapter 20, dapat nakahibalo man ta kaani. Ni mangutana nimo, di mo mutuo. Kini ang pinakauna dayon nga isgutan, pero wa jud ka kabalog asa ni pangitaon. Verse 5. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Diyos o pagsimba ni ini, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, abubuhan nako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang kaliwat hangtod sa ikatulong o ikaupat nga kaliwatan. Amen? So, kabahin ni sa Diyos ang imong response sa Ginoo. Unsaon nimo siya nga mahimaya siya, malipay siya, igugmaon nimo siya, simbahon nimo siya. So dili inang kaayaw pagsimba sa uban. Verse 6. Apan ang nahigugma kanako og nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo kakaliwatan. Munang bisag usa og pagpakasala sa Israelite. Latoson sila kaayos Ginoo niya, pasayloon niya mayon ang Dios, akon ang Dios ni Abraham. Ngano man, kini Israelite, kaliwatan man ni Abraham, bisag pila pa ka gatos ka henerasyon. Kaliwatan man gini. Verse 7. Kabahin sa Ginoo pa niha, buluhaton, responsibilidad sa tawo ngadto sa iyang Dios. Ingon siya, number 7. Ayaw pasipad ipagamit ang akong ngalan. Ako si Yahweh, nga inyong Diyos, silutan ko si bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Ayo, gamhanan ug balaan kay ani nga pangalan. Next. Dili nimo pasipalaan ang ngalan sa Ginoo tungod kay mao ni imong responsibilidad ingon nga ikaw nag-ila kaniya og iyaha ka sa Dios. Amen. Verse 8. Hinumdumi ang adlaw igpapahulay og ilha kini nga balaan. Ay sugo niya ni sa mga Hudyo. Sa adlaw ipapahulay, di gyud ka pwedeng maglihok. Sa Biyernes pa lang magluto na ka. Unya, imagine tong sabbatical walk. Ang sabbatical walk, dinhira og didto sa Kamambere. Or dinhilang og sa Kakuya Roger, giguro ang distansya. Muna'y sabbatical walk.
Usa ka adlaw nga lakaw nimo pero dapat ang imong lakaw di ka molapas anang ka Kuya Roger nga balay gikan dire. Sabbatical walk. So unsa man na nga walk? Unsa man na nga lakaw? Kay sabat ba yan gisgutan dire? Wala ra mo ka istorya. Kuan ba brad ba? Ito munggong nagkairog ra gamay. Kasabot mo? Nagaramang mga sabadista nga wa po kasabutan eh. Kanang dili bitaw kayo palauman o kung sa mga ganing estadihan biya na, tunan biya nimo ang culture sa mga Hudyo, giunsa nila pag-apply, unsang adlaw sa ila, unsay ilang kalendaryo, unsang kalendaryo gigamit karon. Imagine na sabbatical walk nila. Nga naman, nganong ingana man sila maglakaw? Ha? Basta sabat na ay sugo, nga dili lagi ka magbuhat bisag unsa naara ka sa inyong balay pahulay. Ang among sabat mga igsoon Lunes. Because Sabado ug Domingo busy man ka itas ministry magsimba ta nya ni Kalunes pahulay, relax. Sagdi sa nang mga replyanan, mga sabunon, mga labhonon, Lunes ron, relax. Sabat ta karon, rest. Pahulay. Na sudagan kayo ni. Ningon si Lord, remember the Sabbath day to keep it holy. Kini nga sugo para asa sa tawo? Para sa Dios. Remember the Sabbath day to keep it holy. Sige bitag reklamo, nagkasakit ko. Wa bitaw kay pahulay. Amen. Karon lahi na. Ang tawo karon nagpahulay tuod. Pero wa gihapon ka pahulay. Na stress gihapon kay sige rig cellphone. Ano? Grabe tong among sabat pag uli na mo mga igsoon. Rest yun nga naman, bugnaw kayo ang dapit, why signal? Hala, magabi tulog, buntagan ng tulog, di magmata-mata ba? Unya, pahulay yun. Nakapahulay. Amen? Verse 8, iyang gi-explain. Ningon siya sa verse 8, hinumdumi ang adlang pagpapahulay, aron sa pagbalaan ni ini. Verse 9, makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Apan sa ikapitong adlaw nga mao ang adlaw ipapahulay nga gigahin alang kanako. Ang adlaw ipapahulay alang sa Dios. So wala pa ta niabot sa responsibilidad nato sa tuig katawo. Ang verse 1 abot sa verse 8 nga atong gibasa, naapat ta gihapon sa responsibilidad nato sa Dios. Di ta magsimba og laing Dios, di nato pasipalaan ang iyang ngalan, mupahulay ta sa adlaw nga iyaha nga gisugo nga mupahulay ta. Unya sa verse 9, makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Apan ang ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay nga gigahin alang kaninyo. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw o sa inyong mga anak nga ulipon, mga kahayupan ug mga langyaw. Ang mga nagpuyo sa inyong nagpuyo sa inyong mga lungsod. Verse 11, sulod sa unom ka adlaw, gibuhat ko ang langit ug ang yuta ug ang kadagatan ug ang tanan nga anaa niini. May pahulay ako sa ikapitong adlaw, busa gipanalanginan ko ang adlaw ipapahulay ug gibalaan kini. Mao ni ang strong kayo nga doctrine sa SDA. Nganuman, nagpabilin naman naaman diri nahabilin. Ang pundasyon sa pagtuo, di aman dinhi ani nga mga kasuguan, ani nga balaod. Wala na mapalaumi, masabti pag-ayo ang purpose sa Ginoo nga nianhi siya. Kaya in fact, pag abot nimo sa unahan, si Kristo ang kapahulayan. Roma 14, may usa ka tawo nga naguna-unang balaan ang usa ka adlaw, pero daw na po usa ka tawo nga ligo ng iyang pagtuo, naguna-una siya ang tanang adlaw balaan para sa Dios. Di ba? Gipasabot nag-ayo sa Romans 14. Pero unya sa tanawa, gikan sa Exodus chapter 20 verse 1 hangtod sa 12, hangtod sa 11, kana tanan nga 5 kasugo, responsibilidad para sa Dios. 5 kadagko kayong sugo mga igsoon. Verse 1 abot sa verse 11 para sa Dios. Munay una nimo responsibilidad para sa Dios. Ayaw baylua, paminaw, ayaw baylua. Unsay unang sugo para sa Dios. Ang 5 ka balaod responsibilidad sugo
unang gihatag para sa Dios, sunod para na sa tawo. Sa batanan, isig katawo. Kusgo na to, isig katawo. Okay. Misunod dayon ang 5 kadagkong sugo nga para sa tao. Nag-una tong para sa Diyos. Amen? Tanawa. Verse 12, abot sa verse 17. Tahura ang inyong amahan ug inahan aron motaas ang inyong kinabuhi diha sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Tag-as bitaw kinabuhi ning matinumanos ginikanan. Ang mga gahig ulo, usahay mauna pas ginikanan. Uy, tinuod ba yan na? Ayaw lakaw kay gabi na, mulakaw gyud. Pagka na balita nang sa lapas na aksidente, wa na uli silang balay. Patay na. Ano man, di mamutahod. So, ang atong ginikanan, isig katawo na nato. Amen? Sunod, verse 13, ayaw pagpatay. Tanawan ha, gisunod ni Lord, ayaw pagpatay. Sunod, ayaw kamo panapaw. Na, kinirabang tanan, gitudlo ni Kristo sa iyahang mga pagtulunan pod. Nga, iyang mas gipasabot o gayon. Ingon pa siya, ang nakabutang diri, ayaw panapaw. Pero pag si Kristo na nitudlo, niingon siya. Ang tawong mulantaw sa usa ka babaye, uban ang pagpangibog, nakapanapaw na. Ngayon pa to sila mga igsoon nga kana kuno mga lalaki nga mutanaw og gwapa, sexy unya di ganahan mutanaw, ang tawag ana imposible. Nakapanapaw. Verse 15, ayaw kamo pangawat. Banta. Wala ra bagyod ta kaila og unsa ni nga kawat mga igsoon. Verse 16, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isig katawo. Verse 17, ayaw kaibog sa balay sa laing tawo, o sa iyang asawa, o sa iyang ulipon, o sa iyang baka, o sa iyang asno, o bisan sa unsa nga iyaha. Ang ipasabot ani, kana ba bitang maguna-una po kag maangkon lang unta pod nako ni, maakuha pod lang unta ni. So, naa ang gibahin no, kabantay mo, ang napulo kasugo gibahin. Ang una, para sa Diyos, sunod, para sa imong isig katawo. Sakto? Karon, anhin na ta magsugod og husay. Kung imo ning lapason, natural, nga kung asa ni ini imong gilapas, dihito po kaniya pabayron og paninglon. For example, ang sabbatical na ay gitawag og adlaw, Sabbath day. Naapoy gitawag og yearly, after 7 years, every 7 years, 7 year of 7 years. Ang ikapito nga adlaw sa ang ikapito katuig, sa 7 katuig, ayaw ninyong trabahua ang yuta. Ganahan mangyud ko kaayo mga igsoon nga magbasa unta tanan og Bible. Pero di gyud mo nako mapugos in tawon. Kining akong gipangsulti diri dali kay ninyo nang masabtan kani ani dinhi tanan. Ningon si Lord sa balaod niya. Okay, Sabbath years. Sabbath year. Doon na ko'y 7 katuig. Kining ikapito katuig. Ayaw ninyo trabahua ang inyong uma. Kung namunga ayaw aniha. Ayaw ninyo siya bungkala. Ayaw ninyo pasagdi na diha. Kining ikaunom katuig sa inyong pagpugas o pananom, pag-abot ikaunom, hatagan mo na kog ani nga di mo kahurot, balig 3 katuig. Pero hatagig kapahulayan ang yuta inig 7th year, ikapito. Aron ang mga kabus musuroy sila sa kayutaan, mga wala sila yuta, ilahan na ng ani. Ang mga hayupan musulod anto sa inyong mga yutaan, pangkauno nila mga bunga, mga dahon, mga lata, maghugaw-hugaw sila dina, pasagdi. Ang mga dahon na nga tagak, ang mga bunga na nga tagak, na nga lata, for 1 year sa ika-7th year, pasagdi. Nga naman, ang yuta magpahulay. Inig-abot sa ika-8 katuig, ang yuta tambok na pud kaayo og sadyang magsugod na pud mog uma, daghan kayo mo og ani.
Iniabot sa ika-13 year, hatagan na puno mo na ko og ani, nga di mo kahurot, balig tulo ka tuig, og kaon. But ika-14 years, kada 7 good, ika-14 year, ayaw ninyog aniha, ayaw ninyog atimana, ang pasagdi mga lata, kauno ng mga hulog mo, tambok pagbalik ang yuta, ang mga kabus mo na manguha pasagdi. But ang mga Israelita wala misunod. So gisingil sila. Ingon si Lord, okay. Sa ika-7th year, wa mo ni pahulay. Gikas pagsulod sa yuta sa Kanaan. Okay, good. Sunod na pod. Ika-14 years, wa gihapon. Duha na. Ika-21 years, wala gihapon. Tulo. Ika-28 years, wala gihapon. Upat na. Hangtod ni abot og 490 years. Ang tuig nga kapahulayan, misaka og 70 ka tuig. Ingon si Lord, di ay mumutuman, gahi mag-ulo. Karon, kuhaon mo na ako, gikan sa yuta sa Israel, adto mos Babylonia, 70 ka tuig mo dito, ang akong yuta magpahulay. Nasabtan na to? Ingon si Lord, napod siya balaod, ingon siya, ang inyong mga ulipon, na napalit niyong ulipon, unang tuig, abot unom katuig, magtrabaho sila ninyo. Pero pag ikapito, papaulian na sila, ayaw na sila patrabaho, ayaw na sila paningla, ayaw na sila sugua. Kay kagawasan, wa nila buhata. So ang kapahulayan sa yuta, ang kapahulayan sa sulugoon, wala nila gipatuman. Ingon si Lord, okay, di mo gustong mo pahulay? Ipadala mo na ako sa Babylonia, dito for 70 years, wa mo'y kapahulayan. Tan-awon ako. So, og unsay imong gibuhat, maoy imong maangkon. What else? Di ara, Exodus, ingon si Lord, ayaw mong yukbo sa mga Diyos-Diyos. Ako ray inyong simbahon. Wala mo'y larawan sa langit, sa yuta, sa ilalom sa yuta, sa kadagatan nga inyong yukbuan. Ako ra. Nakadaghan man silang mga santa pod sa una. Mga baki, simbahon nila, mga agila, mga hitsurag tawo, hitsurag anghel, simbahon nila ni sa una. So ningon si Lord, okay, tulo na ang dagkong sugo nga akong gihatag ninyo for 490 years wa mo nang tuman. So, tan-awon na to. Di mo ganahan mo simba na ko? Kay mo simba mo ngadto sa mga Diyos-Diyos sa mga silinganang nasod. Dadon sila tanan sa Babylonia o dito sa Babylonia, payukbuon sila sa larawan ni Nabucodonosor. For 70 years, di man ka mo simba mo mong larawan, nahala dito mo simba. So kining tulo, nahimo mga igsuon nga gisupak nila, and that is why gipahamtangan sila sa unsay, kung unsay lang gibuhat, maupod ang gipahamtang diha sa ilaha. Now listen to this. Di ba ang unang 5 kasugo para sa Diyos? Amen? Unya, ang laing 5 kasugo para sa imong isig katawo? Karon, mangutan ako, sa napulo kasugo, ang unang 5 kabahin, asa ang naguna? Para sa Diyos, para sa tawo? Para sa Diyos, tama? That is why, sige nagbalik-balik nga ang priority lagi nato, ang Diyos. Kay imposible ka makaigugma sa imong isig katao kung wala ka na igugma sa Diyos. Kadakog yun ang imposible. O di yun na may tabo. Amen? Diba ningon si Lord, bakakon ang tao. Basahan ng Juan. Bakakon, 1 John, bakakon ang tao nga nag-ingon na igugma siya sa Diyos, nagdumot sa iyang isig katao. Bakakon. Baliha. Imposible kayong makaingon ka, nakaigugma ka sa Diyos kung nagdumot ka sa imong isig katao. O nahigugma ka sa Diyos pero wa ka nahigugma sa imong isig katao. Imposible na siya. Amen? Pareham ng pagtuo og buhat. Ang imong pagtuo, makit ang ebidensya nga tinuod. Kay ang imong binuhatan na bago na. Oh, same. Ang imong pagigugma sa Diyos, makitaan nga tinuod. Kay nahigugma man bukas imong isig katao, nakasinabot lagi ta dinhi. Napay awit nato nga ambot o ganahan ba kuha ng awit o ganahan gyud po kuha na kay wala may problema sa awit. Ang problema na ama nato imong sit imo kong gipalingi, di ba? Naay kanta lagi na, promise. Imong gunit imo kong
Unsa man to? Imong sit-sit, unsay sunod? Imo kong tabang ke. Gipalingi, tama? Grabiha gyud na nga awit, promise. Feel with feelings kay tang manganta. Nga grabe kasi imong sit-sit, imo kong gipalingi. Si pastor hapit ng buto ang ugat, pabungol-bungol ra ka. Unya sit-sit sa Lord, mulingi. Oh, imposible ka. Woo! Grabing winali, grabing tudlo. Kanus akan imahuman, gauna-una, lagi kanus amahuman. Wala, yun lang may pangandoy nga masabtan, yun ako na kay pulong, yun is Ginoo. Unya mo kanta, imong sit-sit, imo kong gipalingi, nga gasyagit, nag-ayo ang pastor nga nagwali. Gipabungol-bungulan. Mayong gabi Naapa mo? So, ang ikaduha, ningon na dito, ang unang sugo, tanawa ragon tanawa. Kung mutanaw ka sa Bible, una ang Dios. Sunod, ginikanan. Tanawa ra, unsay number 1 nga sugo, mga igsuon, diha na sa tawo, para sa tawo. Naas verse 12, unsay nag-una? Tahura ang, naigugmas Ginoo, walay tahod ginikanan. Ayo, napa mo? Ang unang sugo, obligasyon sa tao, ginikanan. Kisa kani una ang Diyos. Nya, sunod, wa ka matawo o gulay mong ginikanan. That is why, nag-una nga sugo, para sa imo isig katao, tahura ang imong ginikanan. Padayunas unahan, kay gi-explain o gayo, samot nas Deuteronomy, ningon, ang mga anak nga di magtahod ginikanan, patyon. Wa na tayong mga anak unta ron. Naapa mo? Muna ang mga Parisiyo, grabihan sila. Kinanglangi patuman nato ni, kinanglangi ngani. Pag anhis Ginoo, pati dahil sila, palpak. Naapa mo? Tahurang ginikanan. Unsay premyo, unsay award, mutaas ang kinabuhi. Kita mga ginikanan, nganong mugbo ra puta kinabuhi, kay wa puta nagmatinumanon sa una. Namo? Inong tulog, di matulog. Ayaw katulog, matulog. Itong mga bata pata, mutapad ang atong mga lula, ang atong mga mama, maggunit og bunal. Tulog. Tulog ka niya. Ikaw pa, ikapik-pik sa imong mama, kay makatulog ni ron, katakas gyud ko. Ang imong ginikanan pa, imong patulugon. Tulog di ron ikyas. Karon dagko na. Trabaho na tatabang mo. Magsige ka tulog. Muna mugbo na tag kinabuhi. Kaya nga baliktad na tanan. Ano sa pailain mga igsoon? Okay. Daganto, ayaw pagpatay. Now, gi-explain ni Jesus, ningos Jesus nga, kung nagdumot kasi mo isig katawo, na mamamatay tao ka. Nakapatay na pud ka. Sunod ningon siya, ayaw panapaw. O kaning pagpanapaw. Pastor, wa man ko nang nguan og lain. Pero kay naibog man ka. Mo may gisulti. Ang naglantaw nga may pangibog nakapanapaw. Ayaw pangawat. Samot na gani. Og adto kas malakyas ani inyo kong gikawatan. Kabalo mo mahadlok yung magwali ang malakyas. Mahadlok ko nga na mga tao. Ay, pangwarta, ragid kanunay. Ay, ragid kanunay na. Pero kinahanglan biya pa na iwali. Ako niya nang tunan pa. Pasonoro na to nagtuon mga igsuon. Sunod, ayaw ka mo pagbutang-butang sa inyong isig katawo. Ayaw pagbutang-butang. Na kay mang chismis ka o naa kay kagool sa inyong isig katawo o naa kay mas maayo pa ko kaysa niya, nagbutang-butang naman ka mga igsuon. Ayaw ka mo kaibog sa balay, daghan. So 5, gasugo, gasunod, gasugo, para sa tao. Nakaron, sumpayan pa nato na siya. Abot dito sa, ako ray paraphrase for the sake sa atong time, okay pa mo? Nabot dito kung ang imong ang imong baka, no? Kung ang imong baka ni sungay sa laing baka, namatay ang laing baka, bayran nimo. Og baka,
Kung nangawat ka, nasakpan ka, bayran nimo 7 ka pilo ang imong gihilabtan. Kung nakadisgrasya kag mata, kuhaan kag mata. Ang nakadisgrasya kag ngipon, kuhaan kag ngipon, tanan-tanan. Sumpay na tanan nga mga kasukuan. Adto na tas mga propeta. Ala, patuman tanan. Pag abot ni Jesus, nahunong. So, ingon sila, dili ni siya gikan sa Ginoo. Kay rebelde man supak man siya sa tanang balaod nga atong gi-apply. Gikan sa balaan nga mga kasulatan. So, ilang ipasangil na si Jesus, si Jesus. In fact, niingon pagid sila, kana si Jesus, nakapalayas nagdemonyo, kay ang hari sa demonyo ang nasulod niya, mao si Beelzebul. Kuyawan sila, no? And listen to this. Tanawa ra guni, ang ako gyud unta nga nganong sige kog ingong basahan niyo inyong Bible. Because pag na-familiar ninyo ang Old Testament, inigbasa nimo sa New Testament, mahinumdum na ka, nabasahan man ako ni Exodus. Kaning gipang tudlo diri, gitudlo sa Old Testament, mas giklaro pagpasabot sa New Testament. Munang niingon nga ang Old Testament, ang Old Covenant is the shadow, anino sa umaabot nga mao si Kristo. Again, ang Old Testament, gatudlo, kabahay ni Kristo, mauna. And then, ang New Testament, gatudlo na po siya, pabalik ni Kristo. Maunay, nabuhat ni Kristo. O niya, diri sa Old Testament, maunay, buhaton ni Kristo. So, sa ato ba, ang Biblia, ang sentro si Jesus Christ. Unsay atong tema rong gabi una, unsay atong topic? Kun mahigugma ka palang unta. Nganong niabot na, sapagkat tinuod lang, walay gahom ang balaod sa tawong nahigugma. Bisan ang balaod sa nature, ang imong lawas mingon gikapoy ko, so unsay gikinahanglan, pahulay ko, pero ang gugma mas gamahanan kaysa kakapoy. Muadto ko, mamisita ko, maligo ko, magpahumot ko. Amen. Now, ngano man ni pastor na baliktad man tanan, niingon dito sa Exodus chapter 21, mata bayrag mata, ngipon bayran og ngipon. Pero niingon naman diri sa Mateo 5 versikulo 38, nakadungog kamo nga giingon ang mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultian ko kamo, ayaw balusig buhat ang nagbuhat kaninyong dautan kun dili kun sagpaon kamo sa kun sagpaon imong tuong aping ipasagpa ang wala. Ngano man baliktad na ni tanan. Sa Old Testament, ingon, ayaw ka mo pagpakig-abi nila, ayaw. Dumti ang kaaway, higugma ang inyuhang mga hinigugma. Pero pag abot na dinhin, ingon na, higugma ang inyong kaaway. So, ang tao na confused na, unsa man yun. Now, kung imong tanawon ang gisulti ni Jesus, inubanan sa iyang pagkinabuhi, makasabot ka og ayo. Nga ang gusto di ay ni Lord, paghigugma. Kini nga balaod, gituman sa tanan, pero dili pinasubay sa gugma. Pero kung naay gugma ang tawo, bisan pagwala sa sugua, iyang buhaton kay nahigugma siya. Tama? Kamo mga babaye, nang chat mo, bisita ako ba? Dahil ikaw flower ba? Kay February na ba? Yung chat mo? Nagpadungog-dungog mo para sa akong asawa? Ndutag na yung regalo na ako o kalaha. Kalaha! Yun naabot! Amen? Pero wala ka dungog to sa atitata ato. Kaya ako ramay sige niyang padungog-dungog. Nga ang Diyos nakadungog man. Grabe! Nya nahagbong ang among pitsil, diwa na may pitsil. Di na ko musulti kisay nakahagbong. Karon kay ang partner sa kalaha, pitcher man sad. So nadoble ang pitsil, kaya ang nakahagbong sa pitsil, may palitog pitsil. Mata, bayrag mata. Oy, naa pa mo mga igsoon? Naminaw pa mo? Now, ato ning husayon. Tanawa rago ng Mateo 22,
Mateo 22. Inganihon ninyo pag summary ang mga balaod, mga igsuon. Kay duha ra may balaod, para sa Dios o para sa tao. Duha ra na. Okay. Matthew chapter 22, verse 34 to 40. Matthew chapter 22, verses 34 to 40. Naapa mo? Sa 34. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Sadusiyo, gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya. 35. Unya, usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pangutana. Kabalo mo mga igsoon, may bawaan mo ning taong relihiyoso. Pero way Ginoo, nga naman. Ang ilang trabaho mangbitik. Ang mga CFD, tanawa ra ko YouTube, sa Facebook, maura na ilang trabaho. Mangutana na nimo nya inigtubag nimo na di na mag-inusara, na sila kauban kay team man na sila. Na ay tig kansaw, na ay tig pakpak, nya na ay tig katawa. Ingana na sila. No? So sa Bible, mauna na, nahitabo po na sa time ni Jesus nga ang grabe kayong ng lutos ang mga relihiyosong tao. Naglaban sa relihiyon pero walay pake sa relasyon. Okay, napa mo? Verse 35, unya, pinakamaalamon Mao'y nangutana aron pagbitik kang Jesus. 36, magtutudlo unsa man ang labing dakong sugo sa balaod. Tanawa ni ha? Because perting daghanang balaod, apel pa ang mga propeta. Unsay tubag sa atong Ginoo sa pangutana? Verse 37. Si Jesus mitubag, higugmaa ang imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong huna-huna. Asa ni makita? Deuteronomy chapter 6, verse 5 to 11. Verse 5. Verse 5 to 11. Kadali lang. Atong siguroon mga igsuon. Deuteronomy chapter 5. 6 verse 5. Okay? Chapter 6 verse 5. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Diyos sa tibuok niyong kasing-kasing, kalag o kusog. Nya kasunod na tong ayaw. Now, pag-abot dire sa Mateo, ningon si Lord. Matthew chapter 22. Tumatong gibasa. Verse 37, higugmaa ang Ginoo nga inyong Diyos sa tibuok kasing-kasing, sa tibuok mong kalag o sa tibuok mong huna. Pareho no? Pareho sa Exodus 20? Nga ang Diyos mo'y una? Tanawan yung Bible, ang verse 37, kay basig ang una diha, higugma ang imong isig katawo. Unsay una? Higugmaa ang imong Diyos sa tibuok. Karon, nagsimba ka dire. Pila nakakatuig na minaw? Pila nakakatuig sa pagsugod nimo pangalagad sa Ginoo? Pangutan ay imong kaugalingon, og naa ba ka aning unang dakong sugo? Higugma ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, tibuok mong kalag, og tibuok mong huna-huna. Ako pod magsusi sa akong kaugalingon. Ningon siya, kini ang labing dako og ang labing importanteng sugo. Tanawa? Unsay una niyang gisulti? Labing dako og labing importanteng sugo. Ngano kaha nga labing importanteng sugo? Sa pagkatinuod lang. Dili, tanawa tong kasuguan dito sa Exodus 20. Di na ka kinahanglang hatagag balaod, ayaw simba sa laing Diyos kung nahigugma ka sa imong Diyos. Muna ningon siyang kini ang labing importanteng sugo. Ingon siya pahulay sa adlang pahulay sa ato pa. Dili ka mo trabaho mo pahulay gyud ka kay pagsunod sa Dios kay nahigugma ka sa Dios.
Ayaw pasipala paggamit, ayaw pagpasipala, ayaw gamitay ang ngalan sa pagpasipala, dili nimo gamiton kay nahigugma ka sa Dios. Sa ato pa, kung nahigugma ka palang unta, wa na'y balaod. Di na kinahanglang balaod. Kabalo mo nga nung inyong ginikanan, assignan mong trabaho because wa mo nahigugma nila. Wa mo nahigugma. Sila dili maglisod og bisag unsay ilang buhaton nga naman. Ang taong naigugma, buhaton niya ang ikapalipay sa iyang gihigugma. Munang di na siya ingnon, di na siya suguon. Di na siya inong ayaw simbag laing Diyos, kinaigugma raman siya sa Diyos. Di na siya inang ayaw pasipalay akong ngalan, kinaigugma man siya sa Diyos. Di na siya inong pagpahulay, tungkol kinaigugma siya sa Diyos, mupahulay siya, bisag di siya suguon. Nakasabot lang kita? Munang kung nahigugma ka palang unta, bisan pag mangbuto, mabut ang panahon, wala na itingog iwali si pastor. Kung diigyog ka may gugmas Ginoo, 20, 20, 21, 22, 23, mo 2030 o mo 2060, mamatay na lang ta, wa ka mabago kay wa ka naghigugma. Munang ang wali nagingon, kung nahigugma ka palang unta. Sunod, tanawa mga igsuon, verse 39, ang ikaduha nga labing importante nga sugo sama sa una, higugmaa ang imong isikatawo sama sa imong kaugalingon. Mao bitaw to, do unto others sa Christmas worship na to, ay sa end-year worship, year-end worship. Do unto others what you want others do unto you. Buhatan nga to sa uban, ang gusto nimong buhaton nila. Diha nimo, maunay paghigugmas kaugalingon. Higugma mo isikatawo sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Giunsa man imong kaugalingon, imong gipasakitan? Wala. Gusto ka giinsulto nimo imong kaugalingon? Wala. Amen? Di ba kung naa kay kwarta, mupalit kag milk tea, kay ganahan kang malipay? Amen? Ningon sino, do it unto others. Kung nahigugma ka palang unta. Verse 40, nagsukad ni ining duha kasugo ang tibuok balaod ni Moses ug ang pagtulunan sa mga propeta. Love God and love others. Maura. Now, adto na tas pangutana. Dali sa arisa nako tanan. Karon ta mahuman. Pag-abot nato sa chapter 12, Exodus chapter 20, ang unang sugo para sa obligasyon sa ato isikatawo, obey your parents. Amen? Now, asa maning suguan nagagikan? Dias paghigugma sa imong isikatawo. Kung nahigugma ka palang unta, di na ka kinahanglang hilakan pas imong inahan. Kabalo ka anak, sa gamay pa ka. Sa kanunay kung nagbugat nimo, milyon ang imong ngalan. Kay milyon akong gasto gatiman nimo. Napa mo? Kabalo ka anak. Ya karon musukol na ka. Karon manginsulto na ka. Naghilak na ang imong mama while nagsulti ana. Imo rang tubagon og tanawa ka drama na po ka. Samot siyang nainsulto. Why? Wala naman ka na igugma. Kabalo ka kung sa imong giapa sa imong ginikanan, kwarta. Pero naghisgot ang pagigugma, wala. Tuwar na sa Facebook gipost. Wala sa buhat. Because dili na ingnon ang tawo nga ayaw insultuha ang imong ginikanan, ayaw sukos ginikanan, tumana imong ginikanan, di na siya tagana na nga sugo kung nahigugma siya sa ginikanan. Because kung nahigugma ka ang love nimo, may wisdom nga mo tudlo nimo kung sa angay nimong buhaton. Nagasinabot ha? Sunod nga sugo. Na dito, ayaw pangawat, ayaw panapaw, ayaw pangbutang-butang, ayaw para sa tawo to. Unsay nakabutang dire sa higugma ang imong isig katawo. Di na unta ka inong ayog pangawat. Ngano, kung nahigugma ka niya, kawatan ni mo? Munang niingon da, kung nahigugma ka palang unta. Sunod, ayaw pagpatay, patio ni mo, kung nahigugma ka. And that is why niingon si Apostle Paul, pasabot niya ayaw dito simbahan sa Korinto. Oy, taga Korinto, nag-ingon dire, paminaw mo. Diba naat sa 1 Corinthians chapter 13? Bisag ipasunog ko pa ang akong lawas para aning tawhana. Kung wa ko'y gugma, ang akong gibuhat, walay pulos. Exactly, muna gibuhat nila kaniadto kay Pariseo si Pablo.
Pharisee siya, munang nakasabot og ayo siya, nakitanan among gibuhat, perfect na mi kayo, pero wa mi naghigugma sa amoy si katawo og sa among Dios, nagsunod rami sa balaod. Nasamtan na to? Munang ang Biblia nagingon, kung nahigugma ka pa lang, unta. I mean, ang atong topic karon, kung nahigugma ka pa lang, kung muhigugma lang yun ta. Kini tanang balaod, dili na ni ihatag. Wala balaod. Nga naman, ang gugma, di man siya mabuhat, di ba? Corinthians, di siya mabuhat og sayop, dili siya, wala niya ang kauwag, wala. Ang gugma, matinud-anon, gi-explain o gayo sa 1 Corinthians 13, ang gugma. Now, kung nahigugma ta sa Diyos, kay una man ang Diyos, di na kainong simba. Kabalo mo kung sa'yo akong giampo? Usahay, di na ko moingog, Lord, baguhar, good ni siya, Lord. Ang ako na lang yung giampo, Lord, himuan ng tawhanang mahigugma ni mo. Sa ako pong kaugalingon, sige ra ko iyong Ginoo, Lord, himuan, giragyod ko, mahigugma ko ni mo. Sige ra ko maghilot-hilot, ano yung kundughan. Umurag na ka ng panugsukon, kanunay dagom. Kadto tanan, ningon siya, gugma ang imong Diyos sa tibuok. Kalag, kusog, o hunahuna. Nakatuman ba ta? Wala. So walay malangit na to. Siya'y ni anhi. Si Jesus Christ, ang anak mo ay nituman. Amen? Sa paghigugma sa tibuok ngadto sa amahan. So ang nahiusa kang Kristo, maura ang may kaluwasan. Kaya nakatuman siya, dili siya ang nagtuman, kundi si Kristo nga naa niya. Kasabot? Sunod, higugmahay mo si katawo, naay nakatuman? Wala. Si Kristo gihapon ni ani, siya ni tuman. That is why he said, I have not come to abolish the law. But ni anhi ko aron pagtuman o paghatag o insaktong pagtuman. So, anyone who is in Christ, new creation siya, naluwas siya. Dili sa balaod, dili sa pahulay, dili sa paghigugma or wala paghigugma, pinaagira kang Kristo. Nakasabot na ta? So, manin mo paghigugma. O kamo mga asawa. Mga asawa, amen. Isang kamot mga asawa, isa mami, palihog. Isa mo ba? Ana, rakod. Mga asawa, musugot mo? Kanianto no, mga palahubog pa niya mga bana. Amen, di Gerson ba? Di mong amen, Rose. Muuli, Rose, o niya. Dali, dahi ba, kay mudog ko ni mo. Bawo kayong, di ba ka nang mag-inom kag bahal, bawang tain, ay mong baba? Di suda kayo na, higong mahay mo isig katawa. Dili, lagi. Paitag yun. Napa mo? Kabalo mo mga igsoon din sa Pilipinas, gituduan tang mapas mo tag maligo gabi. Pero sa ubang mga nasod, gabi ang ilang ikaligo. Why? Because gusto nilang mapahulay sila, hinlo. Kaya kung adlaw ka maligo, magbuling-buling pa man ka dito sa gawas. Maabugan ka, maanoosan ka, maasuhan ka, magkabakterya ka. So inig-uli nila mga ligo sila. Same ang mga Hudyo, ingana po sila. Inig-abot yun nila, hugas yun, og daghang tubig. Kabalo ka, tiil ra ang hugasan nga naman. Wa man po kayo tubig ang desierto ba sila. So tiil hugasan. Inig-uli na nila. Amen? Gikag trabaho, mambire. Niya galigo og abog sa simento, ni hapit sa mangga ni tagay, nahubog gasuka-suka, mudulog. Mudulog sa asawa. Munang tinuyuan, nagyon ni magmudasmag kag palahubog. Responsable nga pagkatao, mudasmag ka, tinuyuan. Di ka mauna-una. No? Actually, sige yung kong palit og perfume. F2. Kanang, mo dyan akong kanang F2 nga apeksyon panagudungog na, kay basin di ay. Mo apil mo sa kalihukan ba? Nya, ano sa to usa? Paint shop? Basta kayo ka ng black nga paint shop. Ganahan kayo ko na, paint shop nga. But ang pinaka-purpose doon ako, anak, kay kabalog yung kong bahoon yung kong singot. Naman po yung uban maulaw ka mo badlong, no?
Di ka makaingon ba nga, Brad? Di ko bunag siya ba? Nya pang roll-on. Di ko kakasulti, nagwanta ko, nagini mo, love your neighbor. Okay, ragyod ni. So, di man kakasulti, imong palitan. Og pamot. Palitan imong deodorant. Ayuro, pastor, ayuro, pastor. Okay ko, pastor, di ko tigamit, ala. Di yan kasabot. Di ko kasabot. Imo na lang i-action kay mahadlo ka masulti. Amen? Pastor Jose sa una, tanaw niya imong kuko kay panday to siya nga lihok kaayo nga paspas kay mo trabaho, perfect kung kayo na iyang trabaho kay furniture ang trabaho ni puyo og hardware, basta daghan kay alam. Mo welding mo. Pastor Jose, inga na ora kagkalit, butan-aw na si imong kuko, dahil mo ingon nagkalit. No cause imong sudan. Or ingnon kaniya, mekaniko ka, tanawa si Job. Wa humang trabaho. Sige rag. Na. Abot na sila ubayron, kuha og karburador atong usang multicab to. Unya ugma bung kaguno na pod. Aga paita, overhaul nila. Unya kauban si Motmot, si Rere og kinsa pa to? Expert kani mga kauban. Unya nag-abi ng 17. Asan 17 gipanghipos man di ay sa mga assistant nga gipantaguan ng mga tools. So, ing-anaon ka. Nga naman, mauwaw mang musulting mayog. No, iba. So, kami kaniko. Sa mga nukos yung sudan. Nga na, tapos Pastor Jose. Hello? So, unsa pay lain? Imong masabtan ang paghigugma nimo sa imong isikatawo, kanang imo siyang i-protect. Pag naay mo correct nimo, nag-protect siya sa imo ha. Na para magklaruhan na itano. Kato bitang ako sa ganahan biya po ko. Kanang makapaminaw bitaw ka. Ako mo iklaro, ako ni isulti sa inyo ha. Nganong mo ingon ko nga ayaw? Ngano man? Naatay gipanalipdan, naatay giproteksyonan. Wala ko nag-ingon nga kung maghimo mo ana, makasala mo, maimpirno mo, or gihukman na mo na ako mga kalibutanon mo. Ba't nagprotekta? For example, sila nga naa sa team. Nyatuwa sila dito, nagkinantahay sila mga love songs, mga nagtukar sila mga kalibutanon. Okay ra na, way problema. Naabot man sa media. Tuwa mas media, unsaon man na nako? Pag-abot na dito sa media, tuwa na, oy, pastor, tuwa nag-imong mga alipores. Hello? Nya ato man ang gibalanse. Muingon ko sa imo, okay ra na. Muingon po ko mo, nga di na okay. Why? Ginabalanse nato, wala ko'y katungod mo correct sa ubang mga kasimbahanan. Because, kung muani kas imong akong balay, ayaw panghilabot diha. Imong balay mo i-arrange, ikaw magbuot asa imong TV ibutang. Pero sa laing balay, ayaw og pangilabot. So, every time, imaiton ko laing mga kasimbahanan, di ko mangilabot kung okay ra na nila, bahala mo na, magwali ra ko kung sa'y naadre. But sa kuha, I should protect. Gi-protect na ako ang church, ang imahe, ang... Imagine, question nila, nga naman, na-culture nato ni. Give it all to God. Igugmaa sa tibok. O ang uban mo interpret, ana. Pag mo apil-apil ka, ginagmay, kalibutanon, mga unsa na diya, muingon naman na sila. To, ana, kompromiso na. So, nag-protect ko. Wa ko ningon ngayon na nagbuhata. Bahala mo diya, magpadayon, mag-unsa mo diya. Gimidya man, gimidya, na social media. Unya, pag mamadlong ko, si Pastor Agoy OE. Okay naman ko na. Asa naman ko, padaplay na lang ko adto. Hopefully nakasabot, no? Amen? Imagine ako no Kristohanon ka. Unya gagunit ang microphone, video game, mo great pagyog. Mayang hapon sa tanan, before ko mo kanta, happy pista, una sa mga, Kristohanon ka! Wa mo na nga libat. Itarong. Uy,
Kamu ba kay mo ingoro yung mo inisog nagyugudili, oy. Ang wisdom nato mo yatong ginagamit. Di ba, niunsa man si Apostol Pablo? Paminaw, kung ingon sa Apostol Pablo, kung ang akong pagkaon na ay nagtanaw na ko makasala, di na lang ko mukaon. Same. Kung ako ni buhaton, yan, ang uban makapanawa, di na lang na ako ni buhaton. Ingana ang paggamit sa wisdom. Kung ganahan ka di, okay, ikaw ra. Tago kas langob, inom ka kus ka baril, na, sige. Di kagawas pa ba ka? Dagkot may kandila ring gawas. Butang mong sa social media mo ng lisod. Hinoon mga igsoon, masamtan raw niya na nato ining abot sa panahon. Nga naman, manglangyaw ta, asa na unya ta, unya mga balayo na ta, ingana. Unya makatry po ta sa mga culture, sa mga kasimbahanan, makaingong yun tang grabe yun. Mas maayo pag yun itong badlungan na yung hunatan. Amen? Kung muingon ang ubang simbahan, nga tulok adlaw ilang simba, pasag di sila kay ilan ang gitahod. Gimo nila na para sa Ginoo. Kung naa sila gidili, nganong gidili nila? Kay para sa Ginoo, nganong supakon man nimo? Kung okay ra ka di okay ka diya. Ang importante ang atong wisdom. Because, og di ta ka maong mong gamit sa atong wisdom, makit-an ta, masakpan tang immature pa ta. Nakuha na to mga igsoon? Kining love your neighbor. Pastor, mga tanong ka, kisay mo silingan. Oy, Kuya Roger, kisay mong silingan. Mga naslag, Bautista, Olino, o kanang saat bang? Ha? Ha? Piskadero? O, kisa pa dito likod. Kisay mong silingan. Pero sa pagkatinood lang, pag ingong higugmaa, imong isig katawo, or imong neighbor, o imong silingan, wala na to naghuna-huna. Nga apil di ay si mamag, si papa, si anak, si lulo, si lula, ani. Amen? Narabay usahay, manggihatagon to silingan, di ito manggihatagon sa itong ginikanan. Tanawa mo mga laki, gisingisi na po mo, hatag-hatag na po mo bulak, hatag-hatag na po mo flowers, di ka naman mo hatag o cake sa inyong mama. Ma, salamat sa pagpanglabas akong uniform ma, ni ay purple yam o. Lami ramog post-post dito mga, kung ano niya, di mo munghatag sa inyong mama. Luuya oy. Amen? Bisan pa gani sa pag-post, usa ka idea niyon, naingon ako, Pastor, pwede naman mong maglaag bisa kung sa ayaw i-post. Sorry ba? Kaya kami sa pastor, mo na yung iba, dere lang na mo i-post. Nga naman, gi-consider ang una-una sa uban. May good laman ni sila, kahayahay, kwartahan, sige raglaag, kaugning, nga na una-una sa uban. Mauday nga di na nila buhaton. So gigamit ra po nila ilang wisdom. Uy, ayan, kasi kamo ba, magsimog ka suko na ako. Nasuko na mga itong 2022, humag-COVID, karoon na pong 2024, suko ka po na ako, nahala pa dayo na mo. Okay, dayon niingon siya sa verse 40, 22 verse 40, nagsukad ni ining duha kasugo ang tibuok balaod ni Moses og ang mga pagtulunan sa mga propeta. Now listen to this. Tanan nga balaod, mapadaplin to siya. Pag nahigugma kas Ginoo og sa imong isig katawo. Ano man? Di naman kaingnong ayaw hatag, ayaw pasakit. Kaya di naman ka mo pasakit kay nahigugma ka, tama? So di nakatagaog balaod nga ayaw pasakit. Sa balaod wa nay gamit sa taong nahigugma. Ayaw mo ka-confuse ha? Ayaw mo ka-confuse. Nakita nato nga si Jesus gipatuman niya ang balaod, gani ni sumpay pa siya. Paminaw kung sa iyang isumpay, ingon siya, kung kawaton ang inyong gawas nga biste, niunsa ang Exodus, pabayrig 7 kabiste. Kay usa nga gikawat, pabayran man og 7. Pero ningon si Jesus, kung kawaton ninyong pangsulod, ihatag pod ang panggawas. Na, sa ato pa, ang ka-Jesus nga pagtulunan, gugma. Hala, nawala. Ay, basin pod og gitugnaw to siya. Nya magbutang nakakaratula itong imong gate. Kisay kakuha sa jacket nako, hinatag ni Coco Martin, niya gihangir nako ning white nga t-shirt. Muni sa pawan. Napa mo? Kaya nahigugma man lagi. Yan ingon siya, napalain ha?
Kon, nay nihangyo nimo nga ubani ko o ubani sa kuba sa ka kilometro. Ningon siyang himuang duha. Nga naman, nay mga taong hadlukan. Hadlukan? Pastor, ngit-ngit yung kayo, pastor. Ayaw si pastor. Ano po si pastor na ako sawa magjilos na. Nya bisag giuban na hadlukan pag yung kayo. Munggunit pag Facebook to. Ya makita ka sa kawasawa. Naunsa naman lang. Amen? So na mga taong hadlukan, ubani ko ba itong nay, bisa ka nagugat turang iskina, kay hayag naman dito ako na lang usa mo uli. Ningon ang Bible, kung magpakuyog siya ni mo usa ka kilometro, duha ka kilometro, ihatod gyud sa ilang pultahan. Liliya silang kwarto, natulog na, uli na ko. Nga naman, ang atong Ginoo nagtudo siya og paghigugma, gihimo niyang radical. It means, igo na siya, puno na, pero gipaawas niya. Gipaawas niya kanunay. Napalain, ningon siya, mata, ilisag mata. Pag-abot, dire ningon man, kung sagpaon kas wala, ipasagpa po ng tuo. Hala! Nga kung tanawin mo ang balaod sa restitution, paminamos balaod sa restitution, Exodus, chapter 21. Kung imong sabton, pag nasagpaan ka, balusig kapito. Balusig kapito nga sagpa. Kabantay mo, John chapter 8, may babaeng nasakpang nanapaw, gidala nila sa atubangan ni Jesus. Jesus, unsa may imo ang ikasulti ani? Nag-ingon man ang balaod, ang masakpang magbuhat ni ining pagpanapaw, batuon o patyon. Nganong gisulti man to nila? Kaya nagpatuman sila sa balaod. Pero kung mo patay ka, nahigugma ba ka? Wala. Sa to pawa na ka nakatuman sa balaod. Kaya ang balaod gihatag sa Dios ngadto sa tawo. Kaya nasayod ang Dios nga ang tawo di gyud mo higugma. Nang nananaas imong tapad, ina kung muhigugma palang unta ka. Di nagyog kapugsong simba taron kay nahigugma. Di nakapugsong prayer ta kay nahigugma. Di nakapugso nun. Di nakainom pagsayo. Bangot sayo kay nahigugma. Mga igsoon, grabe kayo nga kasinatian ako. Paggikan ako deres Bohol, muragwa na ko ipaglaom, magdayon ba sa akong asawa, akong wife. Karon, uyab may isa una. Dugay kay ko nakauli kay manggani ko pagkaon, palit pagkaon, makauli na noong mahal kayong plitis o sanjit. Kabalo ka mga igsoon? Kanang pag nakalukat mig ticket karon pagkaugma sa alas 8 mo biyahe may Panigros. Wa ako katulog? Ha! Hoy, paminaw mo ba? Wa ako katulog. Siko ko na una makakita. Nagyog ko niya. So wa katulog mo ng pag... Mua na, gailis na, butang na sa mga gamit. Oh, excited kayo mo. Nahigugma. Pero kanang sipaon pa ni mo, pag-ilis na ka manimbata. Iampo na siyang mahigugma. Doon, may gugma na siya. Kaya itong mga katauhan, mga silinganan, ampo na to. May gugma sila sa Ginoo. Nga naman, di ba ikaw ang makasuguag pamisita? Walay balaod nga nag-ingon, okay, pamisita, unyang alas 9 gabi kada Martes. Wala kay balaod, gibasa na, amen? Pero nga nung imong gibuhat, kay nahigugma ka. Sa ito pa ang tao, nga nahigugma mga iso, wala kinahanglan balaod. Amen? Nahigugma mo sa inyong kaugmaon, di na mo inom, pagtuon og ayaw ha, paningkamot yung iskwila, ayaw sa paguyab-uyab. Amen? Bisan pag kamaunang mamungkag o sakyanan ba? Kalma sa. Amen? Singi-singi si Daara. Naapa mo? Kung nahigugma palang unta. And that is why ningon ang John 14:15. Jesus said, naguna sa if you love me, keep my commandments. Kung ikaw nagigugman ako, sunda ang sugo. Mamampo ni gigamit sa mga kami, sa among relihiyon sa una.
Nga naman isalikuan ng pulo kasugong, nag-ingon mga nila sa Juan 14:15, if you love me, keep my commandment. O sa may commandment ni Jesus. Unsa man? Higugma ang Diyos sa tibuok o sa imong isig katawo. Higugma ang Ginoo sa tibok mong kasikasing kalakog espiritu. Sunod, higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Mao man na. Munang if you love me, then keep my commandment. Unsa may sugo? Pag higugma, so di na kasuguon kung nahigugma ka. Amen? Mauna nga ni come up ta ni kung nahigugma, kung mahigugma ka pa lang unta. Kita diring tanan, di na unta ka pugson og dasigon nga basa ang Biblia kung nahigugma ka pa lang unta sa Dios. Imagine kaniadto mga igsuon. Mga binata pag ito, mga binata ba nga gugma-gugma. Sa first year high school mi nauso tong notebook nga naay flames. Flames. Unsa pa tong mga sulat-sulat sa una nga nakoy kaila nga pastor mga igsuon nga nagbulag sila. Wa pa sila nakasaluyab gud sila, pero nagbulag sila. Pero ang ilang suwat usa ka hambag sako. Sa nagbulag na siya, iyang giduol, ingan siya kinitanan para asa ra man ay ni, unsa man ni, wala ra ni. Usa ka sako ang ilang suwat. Now I can imagine ato nga time kiligon po ko ato, wa pa koy buot. Naay ni suwat nako nga, Karch, talented kayo ka unya, mura kag si Jericho, mura kog bukad kayo. Alam niyo, as gibati na ako nga murag. Na artista ko kalit. Na? Unya, first year ko ato sila, fourth year, high school. Mura kong nakaingon. Grabe, no? Unya, kabalo mo katong suwata? Sige, yun na akong, uy, ano maghigda ka? Punito ni mo tong lampara sa tapad, unya ipaduol ni mo. Duta kayo, no? Grabe nga, no? Butong niangay, mampukugayo ba? Kanang mahigugma, bitaw ka? Nya ikaw rin nakabalo? Mano po ka mag-jealous nga sa una raman to? Karon, dugay na to nga suwat. Nya kabalo mo kami sa una, walay chat-chat, walay cellphone. Among mga ginikanan, mga manghod, mga igsuon, makabasas, among mga sulat kay mahilngan nila among bag, mahilngan among notebook, to dito gilupitan. Unya, ang roses dito, nalata na, laya na kayo ang roses. Gahi na kayo, gitaguan dyan na. Unya, balik-balik ko na pagbasa. Unya, butangan sa gawas, smile before you open. Ang sulod sa envelope, isprihan o bambine. Kasi wala kayo bambine dire. Kanabit ang ingana rin yung humot. Butangan dito. Pag smile before you open. Pag, mutag yun ay. Unya, basa na dayon. Nya, lipay kay kang magbasa nga gikilig kag taman. Nga naman, nahigog makas naghatag. Munang di na ko humoingon nga basa yung Bible. Magampo na lang yung kong mahigugma mos naghatag sa pulong. Lord, may gugmaming tanan ni mo. Kabalo mo, kining gasorbi ko aning book of Exodus, mura kog bata. Kay bisag na agian na nimo, mubalik na po ka, imong i-renounce na nga familiar spirit, mag-ilis na po kog Bible, kanina po, grabe, English man ang Bible karon nga akong gi-study. Alami, kayo kinanindutan, unya inig kay balag ni mong saan, itabo ni nako, Lord, thank you, Lord. Pero gwa ka na higugmas, Ginoo, ambot lang. Kapuyag yung kaining ukabon. Kapuyag yung kaining basahon, mga igsoon. And then kung wa na ka nahigugmas Ginoo, paminaw, lisod na sad kay kang mahigugma sa imong isig katawo. Samot na kung kanang tawhana, makabuhat og di maayo nimo. Samot na gyud nga imposible kayo. Mao nang nag-ingon ang Bible, kun nahigugma ka pa lang unta. So kung nahigugma ka, di ka mo kawat, di ka mo butang-butang, di ka mo patay, di ka mang daot, di ka mang look down. Kanya unsa pay ilhanan nga lain nahigugma ka, imong buhaton unsay malipay siya, makapalipay niya. And nakita nato, nasakpan nato ang atong kaugalingon, nga ang ebidensya nga wala ta nahigugma sa Ginoo.
O wala ta nahigugma sa ato isig katawo, nakita na nato karong gabi na. Actually, si Lord wala nagsupak sa balaod. Kay gihatag ang balaod dili aron nga kung mutuman ka maluwas ka. Gihatag ang balaod tungod kay nasayod si Lord nga di nimo higugmaon ang imong Dios ug ang imong isig katawo. Munang mosimba kag laing Dios unya imong dauton ang imong isig katawo. Munang gitagaan kag ayaw. Ang naghatag nimo anang ayaw, nahigugma nimo kaysa sa diha nga imo nang buhaton, madaot siya, mas labaw pa pud kang madaot. So niingon siya, ayaw kay gihigugma kaniya. Unya chatan dayon kog taas kaayo, nya ingnon dayon kog wa man ko ka-feel sa imong gugma. Open kaayo ko nga mura kog lumos kaayo ko unsaon naman. Wala daw. Nung una ko ba, gikan sa pagsugod, hangtod. Di na lang nakausayon, o gaunsa. Unsay mga gipanghimo, unsay mga effort, unsaon na lang. Sacrifice ni, ayaw na, bahala na ko, basta kay sila, ingani. Unya, chatan, rakag ingnon kag, what man? Di ko feel. Agay, sakita kayo. Hoy, intawon. So, magtapos ta mga igsuon. Kung mahigugma, kapalang unta. Ako raning basahon, kay mamauli na ta. Ang ato nga time. Uy, alas 7 pa man. Basig mo, padayon rin siya unya. 1 John chapter 4. Anhita magtapos. So, timan ilang ang kada verse nga akong basahon. Kaya di na ako mag-explain. Napa mo? Okay. 1 John chapter 4 verse 7 hangtod sa 21. Di na ako ni-explain. Ako lang basahon. So timan ilang. Verse 7. Mga igsuon. Maghigugmaay kita kay ang gugma gikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isig katawo, anak sa Dios og nakaila sa Dios. Unsa daw? Anak sa Dios og nakaila sa Dios ang nahigugma siyang isig katawo. Karon, kung wa ka nahigugma, kinsam kang anak? Okay, verse 8. Ang wala mahigugma sa iyang isig katawo, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Hello? Kini mga bata nato atong gitudluag sayop nga verse. Na? 1 John 4:8, God is love. Maunay, giingon. Ang giingon sa 1 John 4:8, ang wala maghigugma. Asa? Ang wala maghigugma sa iyang isig katawo, wala mahigugma sa Dios, kay ang Dios gugma man. Kumplituha po din taon og magtudlo ta. Di kay God is love ra ditso. Ingna. Nga ang 1 John 4:8, ang wala mahigugma sa iyang isig katawo, wala mahigugma sa Dios, kay ang Dios gugma man. Okay? God is love. Dito rin nga na ang bata, inig pangutanaw ni mo. Sunod, verse 9. Gipadayang sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagis pagpadala sa iyang bugtong anak, nganhis kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Tanawa, si Jesus Christ, wala siya tagaig balaod, nga kinanglang baton nimo, kinanglang baton nimo, kinanglang baton nimo. Why? Bisag wala siya balaod, mubuhat siya, kay nahigugma man siya. Naamo? Hopefully, mutubo na ning atong pagka-Kristohanon bitaw. Pagkakita kag hugasan, hugasi. Pag siligon, siliga. Ay nag-assign na. Mo bitaw ni nga, ang atong mga anak, makaibalog yutang dili pa sila makastand. Ug wala ta, kay, nga pagani ta, kinahanglan pang suguon. Pero kanang mauna na sila, no? Yung, Daddy, si Kuan bagayaw-yaw, pasag di na! Pasag di! Pasag di na. Pasag di. Pero gauyab-uyab niya, di pa masugo. Napa mo? Verse 10. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kun dili siya maoy unang nahigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. So ang love mo forgive. Mo pasaylo gyud na siya.
Akong usbon ni Gwali, mga igsoon. Akong usbon og sulti ni. Kani bitang sa relasyon, asawag bana, dili gyud pwedeng makasala imong bana, imong ipanugilon ng gilon. Gawas lamang siguro kung ato na sa prayer nato, no? Kaya sa prayer, magsuon ng magitang tanan. Gawas pong na di kasaligan, kaya kanang mga di kasaligan, maatin og prayer, unya maminaw, mo ba, ipanabi dito sa gawas. Pag masakpan nato ihukot na ring lube pahulmigasan. Kinsa ng mga ingana ba? Nakasabot naman ta nga gi-share, mag-sharing ta sa prayer meeting, kay aron nga atong dadon sa pag-ampo, kay batasan naman nato ng magsuon, pamilya naman ta, di na pwede isugilon-sugilon sa gawas. Masakpan lagi nato na pahulmigasan. Katong mga pulang hulmigas ba? Kaya doon pulang hulmigas, matagam. Sunod. Gipadala niya ang iyang anak. Verse 11 na ta. Mga igsoon, kung ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, kinahanglang maghigugmaay usab kita. Now, ang gugma sa amahan, gihatag niya ang iyang anak. Pinaka-the best na iyang gihatag. Karon kung maghigugma ta, ala, nindot gyud pinaka-the best mga igsoon. Pinaka-the best. Verse 12. Wala pa'y tawong nakakita sa Diyos. Tanawar ko ni, himo mong larawan, ingon na ganyan Bible, wala pa'y nakakita sa Diyos. Wapas Joshua, kapalipad og drone, kaniatong kapasan si Kristo o cross. Tanawan ang gipapilit karos mga pultahan. Kinsa man na? Russian actor. Kisa pa itong usa, nga naman, wala pa'y nakakita sa Diyos. Pastor, naamang ko'y tuwalya nga gingana siyang nawong. Nya dito nilakrang yang nawong yang dugo-dugo. Dugo rin na away nawong. Ningon ang Bible, wala pa'y nakakita sa Dios. Apan kung maghigugmaay kita magpuyo kanato ang Dios og maghingpit kanato ang iyang gugma. So, mauna siya. Wa pa'y kakita sa Dios pero maghigugmaay ta niya ang Dios tagauban nato. Amen. Haygugog ilarang maunay Dios. Because nagtanaw kong mga Passion of Christ, mao yung mga piktura, gipapilit, ros pultahan. Kasi ngalan na itong magmotor, unya magsiga yung motor, mahimo siyang bungo. Kisa to? Ha? Ghost Rider. Kinsa lagi to, Ghost Rider ron. Kinsa to nga actor? Mel Gibson. Si Mel Gibson ba to? Naunsa naman ang mangluluwas na to, si Mel Gibson naman. Maunay na karos mga pultahan, mga picture, gipapilit, gipablisingan. Naunsa naman na, oy. Pinaagi niini, masiguro nato nga anaa kita sa Dios o anaa kanato ang Dios, kay gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Verse 14, nakita nato o gisugilon ngadto sa uban, nga gipadala sa amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Amen. Wa gyud makaluwas nato ang kinira gyud siya. Si Kristo lang yun. Verse 15. Ang magpadayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, siya anaa sa Dios ug anaa kaniya ang Dios. Oh, that is why kanang mga relihiyon nga dili mo tuong si Jesus Christ God, wala nila ang Dios. Nga naman, He's the Son of God. Ang anak sa kanding, karnero? Kanding. Ang anak sa baboy, ero? Baboy. Ang anak sa tawo, tawo. Amen? Ang anak sa Diyos, unsa? Diyos. Munang og di nimo ipahayag nga si Kristo Diyos, wala di mo ang Diyos. Unsay naa nimo? Relihiyon. Verse 16. Busa na sayod kita og nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma og ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios og ang Dios anaa kaniya. Gibalik-balik no? 17. Gihingpit dinhi kanato ang gugma aron mahingpit ang atong kaisog sa adlaw sa paghukom kay ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan sama man sa kinabuhi ni Kristo. Wow, pagkanindot ani igsoon. Verse 18. Walay kahadlok diha sa gugma. Ang gugmang hingpit, magwagtang sa tanang kahadlok. Mamisita ka ba? Psst, huy, ayaw isog na pa kayong papa. Suko kayong papa. Yun yung gato. Nahigugma mo ko. Ano mo po kung patiyon ko, mo ko'y krimen nga gibuhat. Ayaw pa, di papanahon oy. Pang-eskwela sa magtarong da.
Busa kon mahadlok gihapon ang tao, wala mahingpit ang iyang gugma. Diha kaniya, kay ang kahadlok may kalabutan man sa silot. So kung nahadlok pa ka, basig maimpirno pa ko, basig maluwas ba ka ako, huy, wa pa nahingpit ang gugma. Oh, balikag basa ang saad sa Ginoo, ang pulong sa Dios aron ka makasabot. 19. Nahigugma kita kay ang Dios mauman ang unang nahigugma kanato. Mao tong naa sa awit, ikaw ang unang nagmahal, di ba? O nya, kung may moingon gihigugma ko ang Dios. Tanawan 21 ha, 21. 21. Kung may moingon gihigugma ko ang Dios, apan nagdumot di ay sa iyang isig katawo, bakakon siya. Kanang nasa imong tapad, pasakiti, ing na bakakon. Hoy, paghigugma na mo, kaya aron dili tahingan lang bakakon, amen? Kaya ang nahigugma sa Diyos, nagdumot sa iyang isig katawo, bakakon man, ingon ang Bible. So, aron dito man nga nagbakakon, tinuura nga nagpasaylo kasi imong isig katawo. Mateo 6, ituluan niya sa pagampo. Ningon siya, kung dili niyo pasayloon ang inyong isig katawo, di pon mo nako pasayloon. Kay unsaon man niya paghigugma sa Dios nga wala niya makita, kung wala siya mahigugma sa iyang isig katawo nga nakita niya. Diba? Amen? Kabaluta nga kining paghigugma, action. Nakay action nga himuon. So, mabuhat nimo na. For example, muhatag ka. Mudawat siya, kaya nakita mo nimo siya, ang Diyos. Di mo nimo makita, saan mo nimo siya paghigugma. That is why ningos Jesus sa Matthew 25, ang gibuhat niyo sa inyong isig katawo, gibuhat ninyo diri nako. Amen? Verse 21, ang gisugo ni Kristo kanato mao kini, ang nahigugma sa Dios kinahanglang mahigugma usab sa iyang isig katawo. Tapos, di na kinahanglang hatagan pagagsang katutak, kinadaghanang ayaw o kinadaghanang mauni buhata. Di na ka kinahanglan ng tagaan pa. Unsa ka sa atong balay maghimo tag balaod? Amen? Himuan na tag balaod. Walay assign. Walay moingon ate, ikaw mo maglungag, bunso, ikaw manilhig ka, ikaw mo itong kana, wala. Magsulat ra tag balaod dito sa tong balay, papilis bongbong, ayaw nig buhata. Nya sa pikas bongbong, kinitanan buhata. Na? So iyahay ra tag lingi. Ngana na. So, og na ay dili mabuhat diha, latos mo sa inyong ginikanan. Sugot? Karing ipabuhat, wala nyo buhata, latos. Karing wala buhata nga ang gipabuhat nga wala nyo buhata, latos. Ang giinang ayog buhata nga inyong gibuhat hinuon, latos gihapon. So magbantay na mo kaayos balaod, buhaton gyud ako ni silot gyud ni mabuhat. Ang nahadlok og silot, wala nahingpit ang gugma. Amen? So tangtanga ang tanang balao diha sa bungbong nga giingong ayaw. Libuan ka ayaw, wala ana diha sa bungbong ilabay. Kaning tanang buhat ring giingong buhata, tangtanga og ilabay. Adto tas Biblia, adto ang sugo sa paghigugma. Bisag wa pay balaod, kadtong tanang angayang buhaton nimo kay nahigugma ka. Amen? Kadtong tanan giingong ayaw, bisag di pa katagaan ato nga balaod, dili ka mo buhat ato kay mahigugma ka. Amen? Kung nahigugma ko sa akong asawa, nya magsigi kog chat sa uban, kumusta na ka, nakatulog ka, nakaon ka, happy pista. Maunsa ka siya. Bisan kanig wala ra intensyon pagkabasa niya. Unsa man eh? Sa manggod. Nganong murag, di ba? Pero kay naigugma man ko niya. So, di ko magbuhat og masakitan siya. Amen? Muna kamo, kita mga anak, mangutana ta. Gigugma ba gyud nato ang atong amahan? Atong inahan. Yan naman. Maglisod man ta na. Nutang nahigugma ta sa atong ginikanan, pero manglakaw tagway pananghid. Ano may utang nahigugma ta sa atong ginikanan, pero masuko ta og di ta sugtan. Nalimot ka nga og muingon silang ayaw proteksyon nimo. Hello? Kabalo mo og mo lockdown og balik, sirado ta tanan. Di ko mulakaw ani ra kong tulog. Basa niya ampo.
Di na tatong mamugos tang, magsimpa lagi ta, magdistancing, di na. Protection. Kibalag patag-away ato. Kaya nga ato ba nga, makasimba, nga na. Pag mayong ayaw, di na. Mayong ayaw gawas, di ita gawas. Nga naman, ang pagsimba, mahitabo ra ba og magtapok? Dili, makasimba ka kung ikaw lang. Pero kung wa ka nahigugma, maunay problema. I tell you, bisag mudaghan tag-ayo, bisag sige kag anhi, bisag sige tag simba, kung wa gyud ka nahigugmas Ginoo, imong nakit-an imong kinabuhi nga wa ra gyud po kay gibag-o. Wa ra po'y nabag-o. So ang imong 2023 mauras gihapon. But listen to this. Bisan pa niining tanan, karon adlaw sa pagsugod wala tay i-give up. Ibutang sa inyong huna-huna si Coca-Cola. No, ako ipahinumdum to ninyo ha. Si Coca-Cola, pagsugod niya siyang business nga magbaligya siya og soft drinks. Sulod sa usa ka tuig, gikas pagsugod niya usa ka tuig, 5 ka botilya ang nahalin. Mao dunay history sa Coca-Cola. Si Hyundai, sa una niyang himo og sakyanan, dako kayo siya lugi. Nga naman, sa pagbuhat niyang sakyanan nga Hyundai, mahal kayo ang iyahang mga materialis gigamit. Unya, dako kayo siya puhunan. Paggawas na, ibaligya na, adto na sa market. Dauton sa uban nga kumpanya, nga kanang Hyundai, kung magdagan, magkurug-kurug, unya, murag mabungkag, nigpis kayo ang mga material nga gipanggamit. Ang makina masunog, mubuto rag kalit. So si Hyundai, walay mo palit niya. Ang gibuhat ni Hyundai, maghimo siya sakyanan, nga mo gasto siya og butang nato 1 million. Inighuman anang sakyanan na, ibaligya niya 700. Lugi na daan siya. Nga naman, si Hyundai naghuna-una, sige lang, antuson nako ang 2 ka dekada nga lugi ko. Aron matistingan lang gyud nga lig-on ang akong sakyanan. Baton sa nahitabo ni Hyundai karon. Tibuok kalibutan, gadagan na si Hyundai. Nakuha na to? Sa itong pagkakristohanon, unsay gisugdan sa Ginoo na to, ayaw ra gyud kag give up. Sa ginagmay lang gyud. Nakuha na to? Every time mula ka ako magpagasolina, ma-discourage na ko. Nga naman, si Kug Alsas, akong alkansiya, murag na sudli. Mula ka na po ko magpagas, binlan ako Jis, kay lunod sa alkansiya. Magpagas, binlan og Jis. Sige ragig lunod. Pag uli na mong Negros, na ko'y panggas. Niabot og 10,000. Di na ka mo give up. Kaysa pagsugod naman jud ang lisod. Magalkansiya ka. Nya mga tanak na ako, pastor, nakay kwarta, wa ko'y kwarta. Nga naman, ang alkansiya di mo nakuha. Maangkon na nako inig ka December. Kaya mauli me. So dito pwede. Yan ang inyong mga alkansiya. Butangin na dito verse. Thou shall not eat. Butangin nag-Genesis dito. Naapa mo mga igsoon? Ang uban pa, ayaw ka magpagtigo magbande. Wrong context. Munang sabton, kalibutanon ra ang una-una. Naras kalibutan ang ilang kinabuhi. Maunay context, anak. Ayaw nagpasangili ng mag-alkansiya sa Gmar kay magminyo na siya. Naapa mo? Ayaw ka give up. Ayaw give up. Sa mga nagnegosyo, tindahan, wala, nahurot raman pastor. Nya, ginansya niyo, wala, kay utang tanan. Sige ra, padayon. Padayon ra, nga naman. Ako mga igsoon, pag muda ko ng utang, maulaw na ko mga utang. Kaya siya, utang. Pag dako na, maulaw na, awa na yung mga utang. Depende sa mga ulay-ulaw. Mayong gabi, kung mahigugma ka palang unta. Amen? Gugmaon na to ang Diyos. At isig katawa mga igsoon. Ayaw ka sigig pangita o gugma, kay masakitan gyud ka. Ihatag ang imong paghigugma og magmalipayon ka. Sabta na to, magpray ta. Lord, salamat kayo sa imong mga pulong, imong gihatag karon nga kagabion. Sa kadaghan sa mga balaod, kadto nga balaod gihatag nimo. Proteksyon. Tungod kay ang tao wala na paghigugma. Ang tao, Lord, nasabta na mo nga kung wala na siya paghigugma, muguba siya sa iyang relasyon nimo o muguba siya sa iyang isig katawo.
Mao nga gitagaan nimog balaod. Aron dunay temporaryong protection nga mao ang singil sa balaod. But Lord, sa diha nga niabot ang imong paghigugma, niabot ang dako kaayong sugo, kining mga balaod, Ginoo, nasulod sa tanan, nasulod ang tanan sa balaod sa gugma. Nga dili mi mubuhat kung makapasakit mi sa may isig katawo kung nahigugma kami. Nga di na mi ingnong tabangan namo among isig katawo kung nahigugma kami. Wala na isugo, Lord, nga kinahanglang pasano namo nga daw bugat nga responsibilidad nga among buhaton kay silutan kami di mi katuman. No, wala na isugo, Lord. Mubuhat na may bisag walay sugo tungod sa paghigugma, Ginoo. Ningon ka, Lord, nga buhata ngadto sa uban ang gusto nimong buhaton diha nimo. So Lord, kini nga sugo protection. Parang di mi dauton, di mi mangdaot sa uban. So we protect ourselves, O God, pinaagis pagtuman sa imong sugo nga mao ang paghigugma sa mga isig katawo. Sorry kaayo, Lord, kaniadto. Nagyukbo mi sa bisan unsang mga Diyos. Tungod kay wala mi makasabot o walay paghigugma sulod sa among kasing-kasing diha kanimo. Thank you. Thank you sa imong gugma, Ginoo. Hallelujah. Atong awiton, Nixon, manindog ta. Awiton nato. Ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang unang nagbigay. Ikaw ang unang nagtanim ng buhay. Ato ning